Nagpagawas og mando ang General Santos City LGU nga molimita sa lihok sa mga tao tungod sa nagasakang kaso sa COVID-19 sa siyudad. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi nining report. Ubos sa Executive Order No. 22 ni Mayor Ronel Rivera, ipatuman na balik sa General Santos City ang stay-at-home Sundays o ang pagbawal sa mga non-essential nga lakaw matag Domingo. Gipatasan sabang curfew hours, ang kaniadto magsugod sa alas 12 sa tungang gabi, karon alas 10 na sa gabi hangtod alas 4 sa kadlawon. Gipatuman sab ang liquor ban. Epektibo kini sugod May 10 hangtod May 31. Samtang 5 ka pulis ug 1-year-old nga kambal ang nalakip sa 42 ka nagpositibo ni atong Biyernes nga maoy record high sa new COVID-19 cases sa General Santos City. Dunay 2,699 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa General Santos City. 257 ang active cases kay 2,345 ang naayuna ug 97 ang namatay. Miabot na sa 299 ka pulis sa Caraga Region ang nagpositibo sa COVID-19. 282 na ang nakarecover ug 17 ang active cases. Samtang 66 pa lang ka PNP healthcare workers sa Regional Hospital Health Service ang nabakunahan kontra COVID-19. Misaka na sa 10,925 ang total COVID-19 cases sa Caraga Region. 1,130 ang aktibong kaso kay 9,430 ang nakarecover na ug 365 ang namatay. Sa Butuan City, gipasirada ng usa ka resto bar sa Capitol Road human nasakpang dunay ginapasulod nga menor de edad ug ang mga customer wala misunod sa health protocol sama sa social distancing. Ubos sa EO40 sa syudad, gidili ang pag-inom ug ilimnom makahubog sa mga pampublikong lugar ug ang pagpalit niini sugod alas 5 sa hapon hangtod alas 5 sa buntag. Matud sa tagdumala sa resto bar, wala kuno nila napugngan ang pagsulod sa mga customer. Kani nga mga bars, no, bawal pa gid na siya mag-operate as imnanan. Pwede sila maka-operate as a restaurant pero dili pa gid pwede magpainom. Dunay 3,561 ka confirmed COVID-19 cases sa Butuan City. 221 ang active cases, suman 3,248 ang recoveries ug 92 ang namatay. Sa Davao City, naka-recover na ang 9-month-old baby boy nga taga Catalunan Grande nga nagpositibo sa COVID-19 ni atong April 29. Misaka na sa 14,924 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 526 ang active cases, sumanatala ang 13,697 recoveries ug 701 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.